Dia dari na daghang daring pintal. Na ilan ang i-mix. Ilan ang i-mix. Guys, lag sa may dari ilan na naikarejut. Nakautot. May batang nakautot na. Putot-utot man. Putot-utot. Galit na. Panuhot ka? Panuhot lagi mong kunot? Guys, Damis Barbershop. Magpa-out sa pag-april. Kaya magwapo ko na sila, guys. Tao mo rin ko na rin si Buwana. Tiyahan ng kwaan, te. Hindi pa da. Ang tao ko sa mga tao, guys. Ako si Buwana, guys. Hindi na ko'y kwaan. Electric pan na. Ito buga sa electric pan kaya ginita. Ginita gitang buga. Ginit na gitang ibugang hangin. Si Buwana Lolier counter 2. Ito papa ka. Patara ka papa. Kaya magpagupit na siya. Kaya magwapo kung nung samot. Tapad naman nag pandari. Barbershop. Dari si Buwana. So, rito na ko dari kuha te. Si mga ipada nga kuan. Para Spain. Sa Alcuba. Ito man ang paot sa papag-abril at pikas. So, dari ko na dito og. Nagikuha gipada ni ate para pintura sa kuan. Alcuba. Tapos gawas. Daghan ka itong salamat nito te. Buwana. Alicia Brand. Pagupit na papag-abril kaya grabing alimuta. Pagwapo na sa papag-abril, guys. Wala. Sarap sa init, uy. Magpa-out pag ka? Paputla natin mong hair, di. Ay, di, paputla natin mong hair. Kaya patasin na, ha? Patasin natin mong hair. Patasin na, ito na, isa tanggi. Sapid. Cute. Sa ida, Ilia. Gwapo na sa papa. Uy, gwapo na dahil mong pananaw. Tanaw, kau Lilia dito sa tubangan ka. Dali, dali. Tanawa lagi dari kau. Nakita sa amin. Ah, kita anda sa amin, baby. Uy, nakita sa amin. Gwapo na kuno. Uy, abot sila. Ang dani mo. Ano man? Ano man dahil isang dani? Hinlo na? Ah, hinlo na. Hinlo na kuno yung tingkoy, Gab. Tingkoy. Hinlo nagtingkoy ni Papa, no? Hindi na daghang hair, no? Tanawa. Lili ako. Tapos tubangan ka. Gwapo na ba? Dali. Tanawa. Ikaw, Lili. Sa'yo mong iingat. Awa pa na human? Awa pa dahil ko na human, guys. Wala na human ko. Kauyab na sa Papa, be. Kabuok. Ha? Saan ko na isaan mo? Pawan. Ugmang. Umangan saman. Mujabas o nabad na pano. Naadto sa pangujabas kay na. Mabas. Pawan man kuno kagab ingani mong anak. Papawan kuno kagab. Hilak si papagupawan day. Ragogit log. Lubot. Tanaw ini katubang ni Papa, day ba mura nagnaong ni Coco Martin. Tara, gwapa po na gamang Papa-Gabriel. Tara, sa Papa, day. Gwapo na. Ano nakita ni braso? May brasan. Giluguran agliig. Uy, gwapo na. Uy, gwapo na. Mura si Coco Martin. Wala na si Kiapo. Kiapo ko, Kiapo. Kiapo. Pero kuno kasi Kiapo pa. Diyan, mura mag-matrix. Katong tapi. Rangupuhan na.
Mama, isot ka papa, hinupot. Apa lagi? Murang daw ka po sayap. Nag-army. Murang army na rin eh. Murang army. Hindi na murang daw ka po sayap. Army na. Murang army guys na. Army na ka putot. Army putot. Then na miss bye guys. Nja, nakuha na namo te agi mo hang gipada para sa paint adto sa Arcuba sa gawas. So ugma mo tumi ugmas kanang ubay kay mopalit mi og katong i-color na mo sa Arcuba. So daghan kadtong salamat te sa inyong gihatag nga suporta dari namo. Thank you so much kadto te. Daghan kadtong salamat ninyo tanan te. Makolora na ag kanang Arcuba arong di siya mo kuan ba mo tagsa pagtubig uma piska nung uwan. So ugma mapalitan na namo. Salamat kadto ninyo tanan te. We love you og amping mo kanunay diha te sa Ohio, USA. A few moments later. Morning guys. Moto sa mi og ubay. Kay mo palit mi og paint. Palit mi karon og pintal. Ito, pintal sa Arcuba. Karon di ma gabok og dali. Salamat kay te. Oo. Mananaw pon mi dito ros uban nga kinahanglanan pala to sa among bahay. Daghan kadtong salamat sa gihatag nga para pintal. Tang namig saksanan. Banag among little Kimi. Kimi. Kachi has among gamay baji. Yan ay series. Pabaka sa. Kaya may series pa dong ubay. Ari, ari, ari. Dulu. Ari kamu sini. Kimi. Fast. Ito na may ubay guys. Dog na may ubay. Iba na mga princess. Sila kuya sa sila sa bahay. Sila nabili sa mga buhiin. Kanting sa kabaw. Madula man guys, kung na dito ang mga color nga magipangita. Kay para mo ugas ang color ang mga color at least uba to gawas. Put na may subay guys. Kimi. Laos pa tag terminal. Ata sa may tricycle guys. Sakay na may tricycle guys padong merkado. Ito man dito ang mga hardware. Hoy, hi te. Tinining mo na ini. O kagabantay. Oh, tinining. Nasaan ka? Mo ka sa Alicia ka nagsakay? Yan na may subay guys. Last MM. Sa MM. Miss MM hardware. MM hardware may tunong guys. Kaya rin may mangita o pintal. Ano mo 3,000 pila? 3,439. 439. Upatra na sa kagalon, nabi kog 5. Isa? Ha? Primer ana? Acrylic. Acrylic primer. Then may guys sa kuan MM. Dia dari na daghang daring pintal. Kare mo ita 3,000 ka pente dia. Pat ka galon. Sud. Balde. May daghan daring pintal. Kani pangutan na nato la. Dala guys, dala may amang mga listahan. Mabaw nga presyo dani pareha ba pud sa amang gipangutan andas na ngagi. Maday huwi ka day. Acrylic primer tulo. Ja mo na iglakar thinner. Okay. Tulo-tulo. Ja karang dari. Ilia dari. Beige nga. Berputin na. Oh. Kareda. Muna siya. Kada long bede ah. Beach. Oh. Palas niyo plywood. To. Oh, ano man? Sa sud. Pila ano? Anum. Oh. Beige. 773. Da one. Birds. Hoy. Hindi kami. Oh, lara ka. Wani pagdako-dako. Tuod ng kim-kim. Ikaw nagtuod be?
Wow. Pili pa do gamay kay para sa katong dito sa kanang kuan. Kilid-kilid. Okay. Kanang brush. Di na pwede butang na bi. Duhaon. Kana. Okay, so di na guys. Ang mga color. Naghano dari pintal. Ano guys, gimix na nila ang off color para sa bungbong sa off white ang mangi guys color i-color na ilan ang i-mix ilan ang i-mix so galera guys kay mo mix sila sa color nga itong ganahan padawag na may uli guys palit na may pintal para sa tuba sa bugbog kung makaibaw ra mo sa ni mga kulura eh makakita man mo ining color nakanya to salamat eh yes po kay grabing inita ka ato sakit ka to sa mata utang sa amin kaya maprotektahan na itong matas init sabing sa magawa motor man si Ja. Okay. Tata na. Ito ta. Mata na nagatuo. Kaya, anyway guys, doon nami spy. Oh, unahan pa ya. Putol-putol pag siminto. Pasada ni Samo. Saman. Kamlas papastikod. Papaka-print guys. Pakwansa ka nagdas motor. Miss Rough Road. Hapit na may mabot guys. Tus bye. Katog no, di kasubay no. Kami mo katog, di kasubay. Taas sa isang tukoy. Iya. Kadua ka na tukok. Lazo-lazo man ako bay. Duha sila na tukok. Hapit na gazet tayo. Kita na kamong bay. Guys, kita na bay. Para man kumanda ni ka mga gianan. Tut pa. Okay. Totaunahan. Kita. Hehe, tungko na may saminto. Danera. Okay, abot na miss bye. Nasa tazat. Abot na mi guys, na miss bye. Wop. To. Ha? Derate ang mga gamit sa pintal. Gatong pintal. Ako ray kuno yabi. Pugat ni. So bugat dere pa din. Okay. Okay. Ito mo tumayan. So parking ang naturang hapon? Ano na may mo mga lahay nga mas. Mara ko yung Isa pa. guste. Isa pa. Salamat ka, Jo. Nawa mag-isa sa lesya na hagbeng. Ate. Ha? Oh, pohon. Oh, mabalik mi. Kabalhin tayo. Dari ka lung, kaya ron di kaintan na lung. Salamat ka, Jo, ya ha.
Thank you. Mabalik na sa atos ubay guys. Salamat, boss. Salamat ya. Thank you kadus paghatod. Abot na mi. Dana mis bayte. Dana mis bay nangabot na gazed. Salamat ka so sifting biyahe. Thank you Lord. Dati kabalik na mig mga pintal. So makaibawara mo dani guys pohon ug sa mga color dani ug ma-apply na ni dito sa atop. Atop ma-apply na dito kanang na ay arkuba pohon ug sa bengbeng. Just lang. Diyan nate ang mga pintal nga amang na palit ganina itos ubay. Abot og safety dere guys. Thank you Lord. Sa gamang bading gamay kapila man ka natog. Kaduha. Kadaghan na to kay lajo-lajo ba zapod guys. Excited na may tema kuluran. Pohon makuluran na to guys. Makaibaw makakita ra mo sa tong mga kulura. Excited na may kaajo. Na mo nang gihatod da respikas bay kay hapit na ni panggamiton kani mga pintala. Daghan-daghan gajud kadtong salamat ni John Tanante. Kay di ana makuluran na gajud ag kabengbengan bitaw. Makuluran ag arkoba ug bengbeng. Thank you so much. Og amping mo kanunay diha te sa Ohio, USA. We love you all. Amping mo kanunay. God bless and more blessings nga mobalik ninyo te nga piluon pa nga kadaghan daghan nga moabot diha kaninyo te nga mas daghan pa kadto nga blessings nga moabot sa inyohang tibok pamilya ilabi na ang majong panglawas. Amping mo kanunay diha te. We love you and God bless you more. Amping mo kanunay.